mga ka-partners. Karong hapon na dunatay balang adto sa Cebu. Ano man to? Hoy! Ay nagnaog. Ay nagsaka dito ako ibutang mga gamit. Introducing Diana. Hi! Nag-uol ko ito gahapon sa ikuan. Kaya abi yan, di na ka balik. Prank ko to sir. Muna yung mga gamit. Oo. Muna yung camping lagi, material. Ako ano primers day ko sir. Ah, Yes. sige. Sige. Larga na silang Cebu mga ka-partner. Si Maricor, ahang to ihang kuan. Naupa siya na to sa apartment. Sige, kahilakon to. Nabugat-bugat, magidahin yung bahag, no? Partner. Dire partner. Dire na. Naman din kay. Balikan lang. Si Maricor. Biyahe na sa Cebu. Ay mong Ano ko mulito, dagang kay gamit ito. May patong din. Balik ko Igor. sir, nakita Ah. ko nun. Kapain nyo. So mo ni ilang mga gamit mga kapartner. Tapa daw sila gamit. Naulo sir ko. Ah, Ha? bato na dire babaw oh. Dire sulod. Na. Dito ibabaw dire. Si kuan na lang si Nico si Nico. Grabe ni nga sakyanan mga guys. Kargahan ba ni katong pagkuhan sir no? Katong pag transfer nila sa Redwin. Karon isa kasakyanan ng karga. Oh, ito pa oh. Mga kuan oh, mga audience, mga kuan audience nila na. Tanawa lang gani ko. Oh, mga audience nila oh. Napatay ko lang man. Ay, buwan na lang sa Jeffrey. Asilig. So ready na mo. Dili sir. Dili. Yung ticket na mabiyaan. Ah, dito? Ticket there, na. Paano ticket? Asa ka mo? Hindi pa man 5. Isa may mo ika istorya dali ka, madunong na sila. Good luck ra. Ikaw, Len. Ah? Isa may ka-istorya niyo sila ha. Hilak. Labo pa rin, ikaw mon, isa may ka-istorya man. Dayon kanang sa paggawas nila dapat paulahin sila kay daghan gamit. Oo. Nagana sir uy. Tips to yan, na may porter, ano nila. Sa porter lang na ninyo. Dagan na to ilang kang mountain. Porter na ninyo kay... Sir Nico. Oh. Ang inyong mga tungan, padaw dala ay mo na inyong sandata. Ato ni silang interviewon kay mularga na rabani sila ugma. Interviewon tani sila kay mularga na ni ugma. Ingaw na James sir. Ha? Ingaw na James. Sa? Ilang partner, mularga na lang, wag yung kaingon. Dito na sir, dito naglabay na. Ano na sir James? Ready na na inyong ticket. Igawas nyo daan yung ID. Sir na may Pwede mo tarang. ID of ticket. Pagawas Bayad daan. sa kwan sir. Tagaan ng bukuan ka ng terminal P. 15, diba? 5, may 15. Andam lang mo para di mo Dayon. Ano yun? Ang tama pa. Dili, magkuhatag lang mi sa inyo ha o kuan. Kanang sana ay kanang mo karga ba? Mo lagi tanong dali kani. Kasi tawag ka na partner kanang mangargahay sa per.
Natang ka na dito. Porter. Oh, porter. Gatag sila. Porter. Gano'n sila kayo, daghan nagdala. Pinay ko na atag anak. 200 raw eh. Or 150. 150 ra. Bayad ka mo. Kaya paggawa sa inyo sa kuan kanang terminal, barko naman na yun. Dito sa Samus, dito 300 diya ay. Ha? 300. Sa Sa Porter, dito sa Samus. amal to ilahin to. Depende po sa bagahe kung daghan po kay kana gaano man yung bagahe. Diba naman mo mabitbit kada ay padala nyo ka mountain. Naman si Nico tabang og oh nya inikabot dito sa kuan naman si Sere sugaton mo. Nabara. Okay, Ma Maricor. Kinasir. Musta ka nang ako lang pang dito sa inyo ha mag binutan lang yun mo dito. Yes. Ha? Sabay lang mo dito nilang kuan, nilang Mamtin, nilang kuan dito Ma'am Nance. Oh, tabangan na to ang company ha. Yes, sir. Okay. Unsa may mo ika-istorya diri sa Cagayan bago ka mo larga dito sa Cebu? Actually, sir, duduhay. Ha? na naganahan namin dali sa Cagayan. Ah, maganahan lagi mo sa Cebu. Sige lang, okay lang na. At least, Hindi ko ako direct, sir. Compared to. mabibo mo muna dito ka Cagayan. Pero sa lang, Oh, sa sada lang, na. sir, we try our best. Oh, ana gyud. Try ikaw gyud. Do your best. Manifesting. Do your best, ha? Sa mga training ni Sir Ray kay makuan man sad mo, mabulahan man sad mo once kanang matabangan ninyo mulambo ang company. Kamo pod mulambo pod mo. Yes. Mo man na siya ang pani sa Jensen. So any words nga imo ikabili ni partner James? Sir James, dapat nakampi sa Korea. Wonder. Dapat inipagkita ka, Sir James, na nakiliyab. Ay, ay. Wala lang gani. Paabutong di ka. Ay! Kumato ko dito na mo na to, sakyan na bigay dire. Grabe. Wala sila, wala na nga, paano sila, nangawili na sila kay Derek, kaya naman sila mga kakomedya. Oh, sige, sige, si kuha na po, si Ma'am Diana. Diane, Hello, sir. any words nga imong ibilin dire sa, kuha, hinay sa imong cellphone niya. Ibilin dire sa Cagayan, ibato naman kay Cebu. Ay, wala din Ako naging mabili dire is kanang very kanang so much fun gid dire then enjoy dayon Yes. kanang buotan tanan mga agents and staff dire labi na kang Sir Ray, kang Sir Edwin, sa mo sir. Jaray. Yes sir. Dayon. Makita dyan ni mo ang kon ba, ang unity. Yes. Nga family gitang tanan Saan ka dire. sa Cebu? Oh, magyapon sa Cebu kay. Sa Cebu di pa ko. Okay. Storya kay. Wala pa. Wala pa kami dito. So expected yun Cebu, gyapon Yes. ginahan yun mo dito. Yes. Kung sa inyo nakita din sa Cagayan de Oro, more gyapon na dito Cebu. Yes. Mo na siya centralized O sana man. gid ako ngayon dire sa Cagayan sir. Kanang na-feel gid ang mga family gid mo dire. Belong More gyud sa na family. lagi. More may nakanindot. Oh. Hindi mas nindot mo trabaho nga kanang kuan kanang murag enjoy ka kanang family ang imong kuan. Pag-treat sa kada usa. Basta ang amo lang diri sa Cagayan de Oro, amping mo dito dayon. Tabangan nato si Jemsing nga mulambo. Okay, punpuhon, malay mo. No, ano po tag other branch, kamo na say mag-training sa mga bagong mga staff. Amen! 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 Stay. Praise the Lord! Amen! Wala lang para kuan. Dayon amping mo sa inyong biyahe. Okay man kayron ang panahon, wa may problema. Ato tamo taon-taon mga wato na to Sir Nico. Okay, sir. Sir Nico kay para mo kuan sabay sa inyo ha. Okay. So, ready na. Ready na, pero laban. Alam ang manok.
Katawa na, na-record mo ito video. Iiyak ka yan. Bye-bye! Bye! Bye! Ayan, gusto tayo na sa'yo. Para sa pag-kilo siya. Ah, sige na. Ayan, sa ubos. Di na naman kita sa likod. Kaya ikot kayo. Di ba kita sa likod? Kaya pati po doon. Sir Rico. Diana, mga kapartner, ato na sila ihatod sa pair karon kay hapit na ng larga ilang barko alas 8. Alas 5 karon. So, mag-drive thru lang ni gamay para sa ilahang dinner. Dayon, proceed na yan. Oh, beer. Hey, man nag-drive thru. Ano, Jollibee na dito. Wala. Doon na ta sa Lay, gabuto-buto akong dugan. yeah! Gabuto-buto akong Nato na yun sila. Labay nag-Cebu. Bala. Oh. Bala Na-record niya, Yan. Sa pier. So, mapila ka. Oras ikan karon. Nato na sila. Ay, kulbaan mo ko eh. Sa'yo mga kakulbaan? Kulbaan ko siya. Asa mo ka nakakulbaan sa trabaho ninyo? Sa excitement. Excitement. Meron na siya. Sa ba? Permiro man yun na trabaho ka ng naman nalayo mo, no? Sa inyo ang mga balay-balay, no? First time. Dagat. Tapos pa yung dagat. Sige lang kay... Pero naman kami bakasyon na Guys, niabot na yun sila. Kota lang dire sir kay para di mahulog. Murag duha ra makingani ya. Pila ya? Sa gatos. Ha? Transisi layo din transisi di ba naraman dia? Oh, puro na good ay. Di ba na plin na? Tara. Kaya pangain niya na buseng. Sintos. At tagay lang 300. Tres sana. Ha? Ang kamali bala. Yay! Sir, bye sir. Sige, amping mo. Panawag mo ha. Si Sir Nico rin manawag. Gani. Transisya na, Cebu. Transisya? Cebu. Doro, yun na naman Cebu, di ba? Sila tulo. Sige, amping. Ano ka? Pila? Sige. 300 na uy. Doro man kayo na dia. 400 lang. Ihatod ha, 500 hatod ha. Sige na lang, ihatod. Ako lang tawagan si Ray Ugma. Amping. Bye sir. Inyong kuha, ticket. Tana. Ang ticket din nyo ha. Lagi. Dito rin yung nabagaton. Ticket. Ikaw yung tatas barko rin. Sana sila mga ka-partner. Pasibo na sila. Ayun na mga partner, na hatod na yun nato silang kuan. Mericor og si Diana og si kuan. Si Sir Nico. So, nadiri si partner. Partner. Partner, nag-all to si kuan. Tana na ako. Ano si kag hinoktok ma'am Mericor? Ay, hindi ko sa kagaya. Nag-all ko ni Sir James ba? Marami sa katawa dito. Kaya goal ba ka? Kaya pasig nalain daw to sa ibuha. Nalain daw to. Nalain daw. Nalain daw to. Sino? Uy! Uy! Hindi nang bitaw nga istorya sa
So ayun mga partner, lingaw rin ato ka mga partner para dito mga wagtang diri. Only here in Gense Realty. Anto sa sunod video. Bye. Woo! God bless. God bless daw. God bless all. B. Bye. Hey guys, that's my vlog.